Gano'y speaker babae kaya sa buta. Kabang yun sa kusig. Ha, salig na ko nimo. Dili. Eh, sud. Lingkod. Salamat sir. Lingkod na. Hindi pa lang ko nito. Maninin mo yung mga ugangan to be. Share kay ba na. Uy, unay pa. Uy, dao. Sa may problema. Si Nidincio, doon na siya maayong solusyon sa problema na to din sa sitwasyon to sa bukid ba? Siya na yung pasabot mo. Nidincio, sabtas papa. Unsa man na? Din. Kuhan mo gunyor. Kinikahimtang ba nato diri karon ba? May bisamok ta ng mga sirapinting dagko. Gani, way kukuloy nga may patay sa atong usa ka kauban nato dinhi. Mao na nga mabaw ang tanan nga importante gyud nimo ang kanding. Tinon bitaw. Kaya wa man mo kay ba kung unsa ka bililhon tong kandinga. Importante kay ito. O bitonyo, nakasabot ko. Nga importante kay itong kandinga para nimo. Kaya mao gyud gipangusgan nimo papangita. Mao na. Di ba umday ka? Unya, unsa may problema? Kana mga samok ang dagko nyor. Kung di ko na nato tinga importansya, magpatuloy niyang pamatay niya. Oy, ayaw ingon na wa na ko na tagag importansya para mahibawon na ka. Dito na ko sa lungsod, nakipag-istorya na ko mismo sa hipi. Unya ako sila giingna, napanghitaan yun ang paagi, na masanta yun na sila, harong mabalik ang atong kalinaw diri. Pangitaan yun na yung paagi, bahala ng unsaon. Ang buti pasabot ni Nidincio pa ba? Nga, imbis nga ang mga tao, ang kanding ramoy pangitaon, muapil sab sila sa pagpakgang nga ng mga terorista. Mao na. Diligan mao. Kay ako nang gisampit ang hipi sa pulis dito sa lungsod para may musanta ana. Kaya nga itong mga tao din dili na pwede musanta ng mga kriminal kay puro armado ko na. Kana sila, wala tayong problema. Kaya nisaan naman ang hipi na ko, namutabang siya, iyanan sa tao ng mga kriminal, araw ng mga tao po, dili na malangan sa pagpangita sa kanding. O na, iho, akong but pasabot. O na, sultihin mong ugangan tubig. Sa pwerte man laban ni mo, ani. Dong, day. Ano sagot mo? Ikaw naman. Mahatag na sa eskwela mo, Santa Claus? Oo, mangatag ko ninyo, oy. Alam mo, day. Pero, nalang sa kuya pangutan na ninyo. Saman. Anang, nakaila mo kinsay tagiya atong mga kanding nga gilawig din eh. Kanding? Kanding? Oo, nga. Nakaila mo ato, kinsay tagiya atong mga kanding. Katubang gilawig din eh ba? Ikaw din, nakaila ka ato. Ambot lang, Santa Claus. Nalimot man ko ato. Daghan man kay tagiyag kanding diri Santa Claus. Bitaw Santa Claus. Mau ba? Nga. Nakaila mo kinsay na yung mga kanding din eh. Daghan man. Si Lola Lita, si Nanay Ina, si Lolo Kinsa? Pedro, Ganda, iya day. Kamu kakailasan mo. Sinong Buboy, Marcelina, ug si Naida. Balik sa may dowa Santa Claus ha. Ah, sige. Wala pa dira. Ngunit naman, sunod na lang balik na ka ha. Sige. Salamat ninyo. Saan sa tuslak nangita ko sa nimo?
Nakita naman ni ma'am. Duro na kung huwat ito si Ingingong nga balay nga. Hapit ang human, wag na mabot. Ay, nanda ito. Sige mo siya laro-laroy nga. Narabay kagubot. Mao lagi ma'am. Si Butoy taon ma'am, uy. Di gyud angay ako pinasahan din napita ma'am. Kuyaw na kain din napita ma'am, uy. Kana lagi ko ng mga rebelde. Dili rebuild ma'am, uy. Na, parihara na no dimit, oy. Kanang mga kontras balaod. Ang peligro gyud no ang mga kabatanunan gyud in town. Saon na lang maglaro-laroy maamong. Mo abitaw ma'am, uy. Kinirabang kabatanunan, pataka naglakaw. Sus, mo abitaw ni silaklak, uy, nabalakad ko ni bayhana, uy. Musa na siya magsige sa glakaw ka sa paingon. Kini sa diyang bana, di sa bantay niyang asawa nga minyo naman ta na siya. Wala ka bitaw ko, asa ka to na ko pagita, uy. Ayaw kabalaka ni Dimit, oy. Naara to siyang bana, oy. Ay sus, dito na bitaw ko, dito. Asa man di ay to? Ano mabalaka man ka? Pamamakay ako sa tuon, ma'am. Oh, bago bagay kang naabot, mulakaw na sad Ay, ka. basit to dito, ma'am ba? Uy, naara to sa iyang banoy. Ay, sa ay, laglakaw. Wala ko biyae diri. May pagmangaon ta. Mangaon? Ngaon? O, ay, na sa glakaw. Bani na sa ko diri. Nay, kamuti dito. Ano ko? Sige, ma'am. Sige, mangaon ta. Ay, lakaw ha. Ah. Oh, Bart! Tayo man lagi ka. Gawa lagi ko, Bart. Nga naman, Bart. Gawa lagi atong napatay ako ba? Nya, kasiguro kang nalipat mo sila? Oo, nalipat to sila. Pero nagpanaganda lang yapon ko. Ano man sa to nga ninaikan sa to nimo? Ang adi na ko. Siguroon. Akong librehon, aron ako sa'y malaot. Mulay kung tag may kuha nila may bawi nga Santa Claus ang nagpatay ato. Awato sila kay bawa part ay. Mao lagi. Pero sa pagkakaroon part, ay lang sa grupo pupag, tubang sa mga tao part ay. Oo, maabutan na akong gibuhat. Pero, nanay kong chilo. Nga naman, ibawaan na ni mo. O, ibawaan na ako ang asa na imutang kanding. Pero, wa pa lagi klaro sa lagi. Kay, sa ako man nakabantay mo gudang tigiya. Ya, kasiguro juga nga to ang kanding. Oo, kasiguro ko. Pero, sa akong tapukan ko sa mga bata, sus, nalingaw ko eh. Tanaw na ko, wala nang kanding. Mugo na itabo apart eh. Ay, sus. Ay, nalag kaguol part. Daghan pa kayong kaguyunan. Mabalik na lagi ko dito. At least nakaibaw ko, matuara ang kanding. Pagkakaroon, nagpanaganap ako kay tungkol man sa naitabo ko. Pag matngon lang may part, ay wala ka na eh. Kung balik man kayo ka dito, dublihan na na yung pagamping. Oh. Balik lagi ta, mau na itong tumunggot. Gusto mo ka tang brato. Oh. Di kita magdika ha. Eh, di sangunan na rabatayin eh. Di kita magpakita nga mahadlok ta. Duhara lagi tabon. Nganong big duha na to? Para mahibaw ka ang gubat. Dili madaog sa gidaganon. Mao nang gamiton ginato ang atong utok. Paandahon ang atong sentido komon. Kasabot ka na? Kung sa in English pa, common sense. Biliban ako ni mo bonoy. Matagdan pa lang ko sa imong ka-bright bon. Magplano ta. Ato ginambuhaton ha. Ibutang gid nato na sa atong alimpatakan na madakpan gid nato ng mga kidnapper. Disura kay anay. Matag mga manok na sila kay ato ng bikton. Ato ipakisama nga manok na sila. Aron sa iyon ra. Sabi ka eh. Motoy manok. Paminaw ra god. Sugod karon atong gamiton ang atong utok sa paghunahuna. Gamito na tatong auto. So paggamit ani nga naman yung source bagol-bagol. Mangita tagpaagi, hunanaon nato. Kung unsa ang pagdakop ng mga sirik boy. Saan mo na to lagi? Mangita lagi tagpaagi lagi.
ikaw magunahuna ka diha sa imo. Ya ako pod, maupod, magunahuna sab ko. O sige. Ano na lang, kataga na tong 5 minutes ang usag-usa nato ha. Magunahuna ka 5 minutes, ako magunahuna ako. Inikahuman na to ana, magtugan na tayo unsa atong nahununaan. Sige. Okay na? Okay na. Gunahuna. Nga na ko nanunaan mon. Sa pila ka segundo lang, doon na kayo nahununaan. Ano na ko nanunaan? Kung sa may hunaan mo, Maminaw sa mong nanunaan. ay, mukhang matingali ka. Gunahuna na! Didi pwede kayo mo na lang. Ganing mga tao ron man no, ay bawa ko nga, samot yun nilang kahadlok ron. Mao gyud ay. Ay, matur pa sa mga tao ni samot ko nung sapot ninyo Sibyo. Tungod din hitabo aron. Na ron. Ang nakapait pag yun, wahibaw ikinsay ni patay. Ingon. Kauban ra sang butoy. Daghan sa gunig kontras butoy ko no. Ang kadaghanan sad ningon nga, may tao sad si Butoy. Ay, Senyor Sibyo, may pasalig to nga dunay mo angat ng mga pulis din eh. Muna gipaabot sa mga tao para makabantay ni Napita. Aw labing maayo no naman no. Aron di na mabalakang mga tao din iba. Katong imong igagaw, si Marlon, isog kayo. Gusto gid siya nga, madakpan dayon 15 killer. Unya, nanade sila suspect. O na diya. Gusto sila nga madakpan dayon killer, pero wagi sila kasiguro. Puros lang bana-bana o 15 killer. Na, naglisod ang kapulisan na naman no eh. Kay, wa may katudlo kung kinsi suspect. Ako day. Mura ko tunan ako'y gidudahan. Kinsa man no. Ay. Duda lang ni ako ha. Ay numdum ka. Yagtong nagrak-rak nila ni Simon o ni Bone. Kinumdum ka na? Oh, Kadto. Kaya ako duda lang ni. Kadto may akong kinudahan na mo nagpatay ng barangay tanom na si Butoy.